14 anyos nga dalagita kinsa nasakpang na maligya og shabu, pasakaan gyud og sumbong bisan og minor de edad. Plantation sa marijuana sa Toledo City gipanglarot sa kapulisan. 25 katao ang nadakpan sa kapulisan tungod sa kadili nga drugas sukad niadtong Biyernes. Reblocking himuon sa City Hall sa mga lugar nga naigo sa sunog. Kabomberuhan mipahimangno sa pagbantay batok sa sunog sa pagsulod sa panahon sa tinghuaw. Retired police gidakop tungod sa paghupot og daghang armas. Mayong hapon Sugbo, Kabisayan, ani ang mga balita uban ang kinatibuk ang puwersa sa News 5 Cebu karong adlang Lunes, petsa 11 sa buwan sa Agosto tuig 2014. Ako si Dennis Tanok. Inyo sabing madungog sa mo ka sa Radyo 5 101.9 News FM alang sa mas komprehensibong impormasyon. Ako si Georgia Herrera. Katorse anyos nga batan-ong babae nakuhaan og binultong shabu aton sa gihimong bypass operation sa Cebu City Police Intelligence Branch niadtong Sabado sa usa ka lawak pabangan sa Barangay Labangon. Bisan og minor de edad pasakaan gyud og kaso ang mga maong batan-on ug tungod sa maong nahitabo naalarma na ang kapulisan kay gigamit na ang mga minor de edad sa mga sindikato. King Perez, sugin nimi. Naghilak nga nanabon sayang naong kining 14 anyos nga babay kinsa nasakpang naghupot og binultong shabu atul sa gihimong bypass operation sa mga sakop sa Cebu City Intelligence Branch niadtong Sabado sa gabii. Dinhi sa usa ka lawak paabangan sa Maydan Balaga sa sitio Secalco, Barangay Labangon, nasikop ang minor de edad. Nasakmit sa kapulisan ang 13 kadagkong pakete sa shabu nga gibana-banang dunay gibugaton nga 25 gramo sa matag usa ug laing dakong plastik sa shabu nga wa pa mabahig. Nagkantidad og 11,000 pesos matag gramo niini mao nga moabot sa 5.9 milyones pesos ang kantidad sa tanang nasakmit nga drogas. Miangko ng minor de edad nga bag-o lang siya sa mong binuhatan isip tigputos og shabu. Imo ning giangko ning pasangil sa pulis ron nga tig kuan kani tig pack kaning drogas. Pila may gibayad sa imo para buhaton ni? Pila? Usa ka lalaking ginganlan og tatay nga silingan niini kaniadto sa sitio Mahayahay, may gitudlo niining nagsugo kaniya. Tate? Oo. Kaila ko anak. Gitudlo nga may tigsugo sa iya man. Sa ko kalibutan anak. Unsa man silingan na ninyo ang pagkaroon? Silingan, wala na siya puyo sa mua. Pero unsa man suod na sila? Kana siya sa una tig kuan na sa siyang anak tig bantay ba. Wa magtuo ang inahan sa dinakpan kinsa usa ka labandera sa binuhatan sa iyang anak. Pangiangko niini nga dugay na siyang naugta sa iyang anak kay kanunay kining maglagog panagsarang muli sa ila. Ay laagdan man na siya baglumon gyud na siya. Nayo sa nang kanang wa pa na magkungkuan na siya nabasa mo di mo ulig tulok adlaw. Hindi uwi sa amin. Yung binugbog ko yun siya nang ano kayang layas-layas. Hindi umuwi to 3 araw. Actually, I couldn't believe that she can deal with so much drugs at 14 years old. Matawag na itong alarming king, no? Especially na they know unsay capacity kung minor ang gamiton kinay luwag-luwag sa kaso, but mula gina ang atong gikuan na hopefully lang makorek na nato. Sunod sabang pagpangita sa mga nagsugo sa minor de edad sa pagputos sa drogas. This cooperative man ang minor, no? Uyon ng gobernador sa lalawigan sa Sugbo nga usbo ng kasamtangang Juvenile Justice and Welfare System Act na nagpanalipod sa mga minor de edad nga malambigit sa mga krimen. Sa pagkakaroon ng mga minor de edad nga adunay pangidaron nga 15 anyos ug pataas ang gimanduan nga manubag kung malambigit sa usa ka krimen. Mensahe sa gobernador ngadto sa mga ginikanan, they should be also partly held liable, no?
Kay naman sa home kung magsugod ang kwan. When you raise children, you nurture children, naman gud. So kung kuwang og disiplina, kuwang og instruction mga bata sa ilang pagtubo, so dako kayo hiwian mahimo. King Perez, News 5. Korte na ang pahukmon kung angayan bang moatubang og kaso ang 14 anyos nga dalagita kinsa nadakpan sa pagpamaligya og shabu. Apil nga pasakan og sumbong ang iyang inahan ug ang drug lord nga nagsupply niya og shabu. Andrea Patenia, Suginlimi. Bisan og minor de edad, pasakaan og sumbong sa Women and Children's Protection Desk ang dalagita. Siya nakuha og kapin 6 milyones nga balor sa shabu. Sumaunta sa Juvenile Justice Act, di mahimong ikihang usa ka minor de edad nga nagpangidaron og 15 ngadto sa 17 anyos. Mahimo lang kini nga pasakaan og sumbong kun masutang nga aduna kini high level of discernment dihang gihimo ang krimen. Gipaabot na lang sa kapulisan ang assessment nga gihimo sa Department of Social Welfare and Development aron isangat ang sumbong. Matod sa kapulisan, ang korte na lang ang muhukom kung angay ba nga ikiha ang batanon. Kana siya base na sa balaod nga ato ang hibaw-an nga kung ang minor de edad acted with discernment kana among i-file. Kani siguro mas maayo nga kanang nga option considering nga daghan na kaayong nga kaso karon kabahin aning illegal trading sa illegal drugs and especially using minors. It's one way nga pagpahibaw sa publiko nga ang mga kapulisan karon nangita og paagi unsa ang pagsulbad aning problema karon nga gamiton gyud ang mga minor de edad sa pagbaligya aning mga ginadili nga droga. Gitinguha sab karon sa Women's and Children's Protection Desk sa Cebu City Police Office nga mopasaka og kasong child abuse batok sa mga ginikanan sa maong minor de edad tungod sa ilang kapakya sa pagmonitor sa mga kalihukan sa ilang anak. Kani dako gyud nga responsibilidad sa ginikanan ang pagpadako aning bata pero atong nakita nga maoy napaingnan niya ang pagbaligya aning mga illegal nga droga. So amo ang tan-awon karon og unsay amo pwedeng mahimo kabahin aning dapita pero mas maayo gyud nga siguro panubagon po nato ang mga ginikanan kay dako na kaayog kababayan mga ginikanan karon. Ang pangu sa Women and Family Affairs Committee sa Cebu City Council, Konsehal Lea Hapson, miuyon sa pagpasaka og kaso batok sa dalagita ug sa iyang ginikanan. Mas maayo gyud na kay aron at least ang ginikanan sa mo apil pod sila protect sa ilang anak kung unsay buhat sa ilang anak. Kay there are times ang ginikanan pod mo ra poy usa sa mo sugo sa ilang anak. So para nako mo support ko ana nga desisyon. Matud pa, alarming na gyud ang gidaghanon sa mga minor de edad nga nalambigit sa drug trade. Buot sa kapulisan nga i-review unta sa mga magbabalaod ang Juvenile Justice Act. Sa miaging buwan, duha ka man nagsuong babae nga nag-edad og 15 ug 13 anyos ang i-rescue, human na maligya og Nubain Ampule sa barangay Camagayan. Alarming na gyud siguro siya, ma'am, and I think we should take into some other measures na gyud siguro with this situation. So among giawhag dili lang kami mga kapulisan, labi na pod ang atong mga komunidad kung diin kita pareho na ay dakong responsibilidad aning mga kabatanunan karon. Ang laboratory test mikumpirmar nga shabu ang gibaligya og nakuha gikan sa batanon. Matud ni Cebu City Intelligence Branch Chief Police Superintendent Romeo Santander na ilhanan nila ang drug lord nga amo sa dalagita. Ang drug lord kansang pangan di una nila ibutyag, apil nila nga pasakaan og sumbong. Dili pa lang ko ka-divulge, ma'am, sa iyang background. Apil sa target list. Apil sa tungkol. Drug lord, sir, or? Yeah, yes, ma'am. Yes, ma'am, but balin-balin siya, ma'am. Hindi kitingan mo. Andrea Patenia, News 5. Gisugyot ni Cebu City Acting Mayor Edgar Labella nga i-revisit sa Kongreso ang Juvenile Justice Law nga nagproteher sa mga minor de edad nga nalambigit sa mga krimen. Leslie Camena de Vistil, Suginlimi. Buot ni Cebu City Acting Mayor Edgar Labella nga i-revisit sa Ubos Balay Balauranan ang Republic Act 9344 kung Juvenile Justice Law, kundi na mga batanong nag-edad og ubos sa 18 anyos di mamahimong ipapriso. Kay kung naalarma ang kapulisan subay sa pagsikop sa 14 anyos nga drug pusher, naalarma sab si Labella. That's why I've been always advocating for Congress to revisit Republic Act 9344. The provision particularly which spells out that no minor shall be taken into custody
I mean, there has to be some kind of a mechanism, short of imprisoning or putting to jail, but at least take control and pave the way for the minor to realize that after all, crime does not pay. Mugita na importante. Maglisod sab kuno ang mga otoridad kung ang mga ginikanan mo ipabayron sa sala nga nahimo sa minor de edad. Nagtuo si Labella nga gawa sa 14 anyos nga nadakpan ni atong Sabado, duna pay laing mga minor de edad nga gipanggamit sa pagpamaligya o ginaliling drogas. It's possible. There are still that everything is possible. Leslie Caminari Vistil, News 5. Tulo ka lalaki gidakop sa mga sakop sa Naga City Police Station niadtong Sabado tungod sa gidili nga drogas. Nadakpan si Wendell Hinodiala nga taga Barangay Langtad kinsa gidakop human giserve ang search warrant nga gi-issue ni RTC Branch 19 Judge Wilfredo Navarro tungod sa pagkupot og shabu. Gidakop usab ang iyang mga amigo nga silang Melvin Villafuerte ug Alexander Donaire Jr. human makuhay og drogas. Gireklamo usab si Donaire sa salang pagpangawat sa lungsod sa San Fernando tungod sa iyang pagpalit og wire nga kinawat gikan sa iyang amigo. Gihimakak sa tulok nga ila ang shabu nga nakuha gikan kanila. Tinuod di kani adto. Tinuod naman. Ya karon. Pero nang nakuha pa na kay bago nga nagmotor nga sa akong amigo nabraisod sa Cebu. Ha? Bago nga motor nga na Cebu sud ba. Kay igo ko nang huwam anagod. Unya ma resume gyapon kag anti-fencing law kung palit kag kinawat. Masa. Wa ka kabawa na anti-fencing law. Ano ko ba sa Bisaya naman? Pasabot na ba kung palit kag kinawat, iligan gyapon na. Oo. Kabaw ka na. Nang gibuhat gyapon nimo. Ating kinabuhing lisod mo. Manabaho dag pinarong mao lang gyapon. Naan lang gyapon tag hugaw sa mga tao. Nagtuo NBI 7 nga giduma sa dagkong sindikato ang usa ka drug den nga ilang nadiskobrehan nga anaa mahimutang duol sa munisipyo sa lungsod sa Cordova. Una pa nilang pasakaan og kaso ang 20 ka tawo nga ilang nasikop niadtong Biyernes, ilaw na ning i-drug test. King Perez, Sugindiming. Naghuot sa detention cell sa buhatan sa NBI 7 ang 19 sa 20 ka mga nasakpang naghit-hit og shabu sa barangay poblasyon sa lungsod sa Cordova niadtong Biyernes. Ipaubos sila sa drug test karong adlaw aron makumpirmar nga nagbuhat sa paggamit og drogas sud sa usa ka drug den sa nahisgutang lugar. I-inquest natin. We will present them before the office of the prosecutor for inquest. Ang maong drug den gipanag-iya sa usa ka Edot de Gamo nga wa maabti atul sa operasyon. Kapin usa ka buwan nga gipaubos sa surveillance sa maong suyupanan. Hanggang siguro half hour before ng raid namin nawala. Matod sa pipila ka mga dinakpan nga nagmahay sila nga naatlan sa operasyon kay di ra kuno sila ang tigsuyop sa maong lugar. Mana og suyop ya. Anong dugo gawa mo? Action mo lang. Sunisuyop yun ka. Dugang sa Regional Director sa NBI 7 nga duol ra kaayo ang maong drug den sa munisipyo sa Cordova. Mao nga lakip nilang ipasusi si Cordova Mayor Adelino Sitoy kung ano wa masayod sa kalihukan sa dapit. Kasi mahirap maging tamang duda. Gideklarar ni Salvador nga sugod pa lang kini sa uban pang operasyon aron matumbok ang ugat sa maong drug den nga gituohang gipaluyuhan og drug syndicate. This is just a baby step. I just told a baby step towards getting the bigger picture. Malaki kasi. They can cater ganun kabilis ang kwan. In and out ng tao doon. King Perez, News 5. Drug pusher sa barangay Mabolo nga subject sa search warrant nasikop sa kapulisan. Ray Pasaporte, Sugindiming. Dala ang search warrant nga gi-issue ni Judge Soliver Peras. Girunda ni adtong Biyernes sa gabi ang balay sa gipasingin lang tigpayot og iligal nga drogas sa may sitio Santo Niño, Sindulan sa barangay Mabolo. Nasikop ang subject sa maong warrant nga si Harold Joseph Bacaltus. Kinsa nakuhaan og mga ebidensya nga napu kagagmayng pakete sa gituang shabu, drug paraphernalia og 610 pesos nga gidudang halin sa drogas. We have received complaints from several informants. Then we have conducted 1-week surveillance regarding his activities. Then we were able to confirm through the test buy
naka-positive ta. Then it yielded positive result also for Gikonsiderar nga level 3 drug poser ang dinakpan base sa nakuha nilang ebidensya. Nakitaan sa kapulisan ang kilid sa balay sa dinakpan nga gituyuan og pagpahimog lungag diin dinhi ipaagi ang kwarta sa mupalit og shabu. Giingong di na mugawas ang dinakpan ilabi na panahon sa kagabhion. Usahay. Usahay? Oo. Usapay nakakuha mo nga mo sudin na ning bigya. Kasi final lang sad. Ha? Pag mga gasto-gasto ko adlaw. Mo ba? Unya ka na kapag mahay. Mahay po, di pa doon ko. Kawal ko undang magtindahan na lang ta ba. Padong nakaundang. Oo, nabitaw kayo ko. Ray Pasaporte, News 5. Plantation sa marijuana sa Toledo City nasakpan sa kapulisan. Kinigituuhan nga gigamit isip ipuli sa nagnihit na nga supply sa shabu. Andrea Patanya, Sugindimi. Tulo ka oras nga gilakaw sa mga sakop sa Toledo City Police ug sa Regional Public Safety Battalion kining tungason nga bungtod sa sitio Gingkamote, Barangay Captain Claudio, Dakbayan sa Toledo. Ang ilang tuyo mao ang paglarot sa 245 kapunuan sa marijuana. Matud sa hepe sa Toledo Police, Chief Inspector Michael Bastes, ang mga residente mismo mao'y mitugan sa nahimutangan sa marijuana plantation. Kinibunga sa gihimo nga drug symposium sa kapulisan nga nagsabwag og kasayuran sa publiko kabahin sa daotang epekto sa paggamit og gidiling drogas. Mauna siya ang resulta sa atong mga pakikibildo sa mga katawan sa kabukiran, sa atong pulong-pulong, mga drug symposium, ang ilang simpatiya nakuha na to. Munang tagaan ko nilang regalo. Sila sir na kaya regalo, mangita tawag mga marijuana sa kabukiran. Wa madakti ang duha ka lalaki nga nasakpang nagbantay sa plantasyon ni adtong higayuna. Wa say madugan kung si kinsa ang tag-iya niini. Ang maglisugod ang ares kay makita ang medaan ay lawom kayo, then tuwas at bang kuan maglisod kami pinitit sa ubos, yung pag-amo ganing napabutan para kuyangan sa miyog mo na sila armas dito ng among nanagan sila mga duha ka tawo. Matud sa Toledo City Police, ang marijuana na usabang ilang gipanghingusgan nga masumpo hilabi na nga nagkanihit na ang supply sa shabu tungod sa sunod-sunod nga pagpanakop sa kapulisan. Gipangita karon sa kapulisan sa Toledo ang 3 kilong pinaugang marijuana nga ilang nasayran nga gikan sa kabukiran. Sa pagkaroon tanaw nako mo sige sa marijuana kay ang shabu si panghusgan man tanaw nako mo pulis ang marijuana. Anang kinahanglan nga bantayan sa marijuana. Andrea Patenia, News 5. Gisugda na ang reblocking sa lugar diin di momeno 600 ka mga individual ang apektado sa sunog nga miulbo sa Barangay San Roque og tinago niadtong Biyernes. Naog daw ang tanang panimay sa block sa R. Palma Street nga nagdikit-dikit og ginama sa mga light materials. Gibisita ni Jinky Bargio ang lugar nga nasunugan. Dinhi sa duha ka barangay gym kasamtang ang gipahimutang ang kapin 600 ka mga individual nga nabiktima sa dakong sunog niadtong Biyernes sa hapon sa Barangay San Roque, Dakbayan sa Sugbo. Nabiktima sa maong sunog si Lola Crescencia, 78 anyos, lumad nga taga Tacloban, kinsa biktima sab sa bagyong Yolanda. Uban niyang anaas sa Barangay Tinago Gym ang iyang anak ug apo. Ang Ginoo na lagi pangarabang ako kadang laki lawas nga maayo. Inabuhi nga lawig nga maluwas lagi hapon ako. Dunay pipilas sa mga nasunugan wa kaayo mibati og kalisod sa ilang temporaryong nahimutangan. Safety lang ba na kuanan ba na panang sa mag-uwan. Dili mga basa gyud. At least nagkaigdaan padilingon atus karsada. Ay pagkabukay mo pagtawag pag-adlaw hatag dinhi. Kalilak sa pulbulit dai hagin. Kagahapon pagisugdan ang reblocking o clearing operation dinhi mismo sa Barangay San Roque apan giklaro sa Barangay Kapitan nga ila pang tuna ng posibilidad kung makabalik pa ba og tukod sa ilang mga Pinoy-anan ang mga nasunugan. Bisan og gidid-an na sa pagsud sa fire scene, ang mga biktima sa sunog padayong nagmagahi. Mao lagi di mo na muna matabang kay proposal ng mga pulis ko na. Aman sila diha. May talaga itong support nila kay pamunta pag-awson ng mga bata. Di ba na ako makontrol kaya karoon sa usa. Wa pa mahibaw ikon hangtod kanus ang magpabilin sa mga gym ang mga nasunugan.
Maaranggan sila dito, makwalify ang mga lugar, makatuman sa mga requisitos, then andun na to sila ibalik dito. That's the priority karon. Jinky Bargio, News 5. Subay sa mga balita, giandam na ang resolusyon nga magdeklarang anaa sa state of calamity ang Barangay San Roque, Cebu City nga naapektuhan sa sunog niadtong Biyernes. Di sab-angay mabalaka ang mga nasunogan sa ipagayong reblocking sa dapit kay why ma-relocate kanila. Leslie Camina de Vistil, Suginlimi. Gipasaligan sa kagamhanan sa Dakbayn sa Subo ang mga namuyo sa Maydalan R. Palma sa Barangay San Roque kung ipahigayon ang reblocking sa dapit, why pamilyang ma-relocate. Kini ang gipahibaw ni Acting Mayor Edgar Labella kay ana sa 70% ang ilang gipahigayong clearing operation ug tinguha nila kining mahuman karong adlaw aron masugdan na ang reblocking. Say as of now is that the mayor had said that no one should be displaced as a result of the fire. But at the same time, the mayor also said that there has to be reblocking. Gipamalihugan ni Labella si Konsehal Jerry Carillo sa pagduso og resolusyon aron madeklarar nga state of calamity ang maong barangay. Dunay 10,000 pesos nga gipang apod-apod alang sa 278 ka pamilyang nabiktima sa sunog. To advise him to pass a resolution to declare state of calamity. But all the other areas, wala man siguro, there's no need because minimal man ang damage. Leslie Camina de Vistil, News 5. Tungod sa huwaw, posibleng mas mudaghan pa ang kaso sa sunog matod pa sa kabemberuhan. Kini subay sa mga nitabong sunog nga miigo sud lang karong buwana. Jinky Bargio, Suginlimi. Tungod sa sunod-sunod nga sunog nga nahitabo nga posibleng hatod sa kainit sa panahon, di imposible ang posibilidad nga basin ug musaka pa unya ang kaso sa mga insidente karong panahona. Sa tibok buwan sa Agosto, siyam na ka-fire alarm ang natubag sa kabomberuhan. Matod sa Cebu City Fire Marshal, kadaghanan sa mga tao ron nang hinubra ang gamit sa kuryente, labi na kay panahon sa huwaw kon El Nino. Ang overload sa kuryente mo'y usa sa rason kung nganong daling muulbo ang kayo. Posible nga katong kainit mao toy usa sa mga nag-trigger dili bali indirectly sa sunog. I mean indirectly because pag initan ang tao manggod mag-una sila sa ilahang mga gamit nga pampabugnaw. Awhag ni Bungabong sa publiko nga kun mahimo likayan ang sobra nga paggamit sa kuryente ug kanunay siguruhon nga naibot kini sa di pamubiya sa Pinoy-anan. Nya sa gisulti na namo sa una pang panahon nga di lang sa ato ang kaugalingon nga panimalay ta nga safety conscious i-spread out nato sa atong mga silingan. Una nang mipaybaw ang pag-asa nga ting-init na karong buwana hangtod na sa hinapos sa tuig. Jinky Bargio, News 5. Agig pagpangandam sa pagsud sa El Nino karong tuig, ang Department of Environment and Natural Resources Office 7 nagpadana og mga forest rangers ngadto sa 42,000 ka mga plantasyon tibuok rehiyon. Matod sa pagtigpamaba sa DENR 7 nga ang maong mga forest rangers giapod-apod sa nagkalain-laing plantasyon sa Bohol, Negros, Siquijor ug Cebu. Gitahasan sila nga mo'y mubantay sa posibleng forest fire ug bushfire hatod sa sobrang kainit sa panahon nga nasinati karon. Nang hatag na sab sila og mga firefighting equipments sa matag plantasyon aron dunay magamit panahon sa sunog. Nag-stop atong mga PENROs na to, Provincial Environment and Natural Resource Officers in 4 provinces o pagpananom tungod kay tungod sa kining wala na uwan for several days. Initial kuan pa lang to niya. Oo. Pero approval pa na ni Malinawon ang gihimong clearing operation sa probe team kaganiya human voluntaryong miguba sa ilang mga panimay ang mga namuyo sa Maydalan, Quezon Boulevard sa may barangay Santo Niño, Dakbayan sa Sugbo. Leslie Camina de Vistil, Suginlimi. Voluntaryong miguba silang tagsa-tagsa ka mga Pinoy-anan kini mga mulupyo nga nasa Maydan, Quezon Boulevard sa barangay Santo Niño, sudad sa Sugbo. Igorang nag-supervise sa mga sakop sa probe team, human nila para di og notisya ang 52 ka panimay. Matod sa presidente sa Santo Niño homeowners nga midawat na lang sila sa kamatuoran nga di ila ang yutang gitukuran sa ilang mga panimay. Kasabot ra mo. Kasabot mi kay for a long time kanang kabaw man mi nga gobyerno ang tagiya sa yuta niya. Kay ba man ta nga kung moment na nga gamito na nila ilang yuta, wa man siya may himo nga kuan nga objection. Unless lang kung kuan kanang
Para sa mo 10 days notice, after sa 10 days notice kato na yung 72 hours. So maoro to sa nga amo lang gikon nga na relocation ba. Matod sa labaw sa probe team nga ilang i-restore ang dalan nga nagsumpay sa carbon area. Magpasalamaton si Raquel Arce kay wa magmagahi ang mga residente. Ipamalhin ang mga apektadong residente sa Laguerta sa Barangay Lahug ug hatagan pagyud og financial assistance. Kaloy sa Ginoo malinaw niya hapsay. Sila mo ay primero nga niguba, and then ang tanan nga ilahang magamit, ilahang ipanguha niya ato sad na sila rong ipahatod sa ato ang government issued vehicles, dump trucks, mini dumps ato sa ilahasang relocation. Leslie Camina de Vistil, News 5. Gikumpirmar ni Capital Security Unit Head Loy Madrigal nga nahumana ang ilang gihimong investigasyon sa nahitabong lungkab sa warehouse sa Gawad Kalinga nga anaa sa Cebu International Convention Center ni adtong buwan sa Hunyo. Butyag ni Madrigal nga ilan nang nailhan ang usa sa mga nangawat og relief goods. Subling magtagbo si Madrigal og ang kadagkuan sa Gawad Kalinga aron mahisgutan ang resulta sa managlahing investigasyon karong Miyerkules. Kining Gawad, nag-wrapping up na sila sa ilang investigation. So hopefully by Wednesday na nami mga data niya human forward na nato sa police station sa Mandawi. Murag wala na masakaya siguro kasi palato rin. Tulo ka kahon nga adunay sud nga 150 kilong isda na sakmit sa Cebu Provincial Anti-Illegal Fishing Task Force dito sa Barangay Maya sa lungsod sa Daan, Bantayan. Dadon unta padung sa dakbayan sa Mandawi ang maong mga isda nga pinabuthan o gisakay sa Ceres bus. Way mo'y angkon nga tag-iya sa maong mga karga. Gibanabanang nagkantidad og 20,000 pesos ang maong mga nakumpiskang isda. Pero ang report ani 600 kilos ni siya tanan. Gibubuwag nila ba ilang ipalusot ang nagkadlawon pa. Niya gani 5 tan siya ka box pero taguan ang duha somewhere sa mga balay diha sa Maya. Ika-20 nga most wanted person na nadakpan sa mga sakop sa CIDG nga mo'y suspect sa pagpatay sa usa ka sakop sa kanhi Philippine Constabulary. Nadakpan usab ang usa ka retired police tungod sa paghupot og daghang armas. Human gireklamo nga kanunay kining manion. Andrea Patenia, Suginlimi. Usa ka retired police ang gidakop sa mga sakop sa Criminal Investigation and Detection Group 7 human makuhai og nagkadaiyang high-powered firearms ug granada sa iyang panimay sa sitio Kalubihan, Barangay Talamban niadtong Sabado sa buntag. Ang ginakpan giila nga si Benjamin Bontilao Arconada, 66 anyos, kinsa mi-retire pagka-pulis sa ranggo nga SPO4. Gidakop kini pinasikat sa search warrant nga gi-issue ni RTC Branch 10 Judge Soliver Peras. Mi-applied search warrant ang CIDG 7 human makadawat og mga reklamo nga kanunay manghulga si Arconada sa mga tao sa ilang dapit gamit iyang mga armas. Allegedly, base sa sulat nga manutok og armas. Tutukan niya ang mga tao dito. I don't know kung basig kumuagi raw, pagkatapos na ay na ay medyo makadelay sa iyang pag-agi mo ng sitwasyon. Nakuha gikan sa iyang panimayang usa ka baby Armalite rifle, Black Widow, duha ka fragmentation hand grenade, duha ka profile rifle grenade, 17 ka high explosives rounds, gatusan ka mga bala, mga magazine ug nagkadaiyang parte sa armas. Si Arconada mag-atubang og kasong illegal possession of firearms and explosives ug di mahimong makapiyansa. Matud sa dinakpan, bugtong ang 9mm pistol rang iyang gipanag-iya ug gibilin ra sa iyang ubang armas ug granada. Gihimakak-usab niini ang alegasyon sa pagpaniun og armas. Ay dili na. Kadang granada, gibiyaan sa army diha nag-abang sa akong balay. So di na imo? Dili na ako. Pero ang kanang mga armas, sir? Ha? Nganong lang sa daghang armas? Gibiyaan lagi to sa army lagi. May army nag-abang sa among balay sa una. Sir, but unsa ni katinuod, sir, nga kanang naay mga moreklamo daw nga manutok daw ka og pusil? Oh, ilar nang kuan oy. Intriga lang nila. Nakaimuhang armas, sir. Ato, nakaimuhang. Ay. Na ako yung saan to? Sir. Kasato. Lain ni Mimra. Nato'y license, sir. Ha? Nato'y lisensya. Awa to yung lisensya.
Nadakpan usab sa CIDG7 ang ika-20 nga most wanted person nga si Wilfredo Humawan alias Predo, pinaagi sa arrest warrant nga gi-issue ni Judge Bernadette Encinarial. Nadakpan siya sa bahay sa iyang anak sa barangay Pakigni, Minglanilian niadtong Miyerkules. Nagatubang siya og kasong murder tungod sa pagpusil sa usa ka fraksido yamota kani sakop sa Philippine Constabulary sa Misamis Occidental niadtong September 2009. Giangkon sa suspect ang krimen ug miingon nga panimaos ang iyang gibuhat human siya kanunay nga kawatan ni Yamota sa iyang mga pananum. So kawatan ni siya, sir? Oo, maldito kayo ko dito eh. Manguha man ang matanom. Di sa kung sa'yo kuha na sa kuha na mga silingan. Kato siya, agig sundalo to. Yan, napraning ba ng siya bo. Andrea Patenia, News 5. Tighugas og sakyanan sa Maydalan Virama gipusil patay sa wa pamailing mamumuno. Kapulisan o mga kaila sa biktima nagtuong nalaan lang kini. Ray Pasaporte, Suginlimi. Gitapok andayon sa mga tao dinhi sa Sitio Upper San Roque sa Dalan Virama sa barangay Calamba, Dakbayan sa Sugbo pasado alas 11 kagabi. Diin gipusil ang 67 anyos nga karwasher nga si Benjamin Fernandez alias Jami. Naglingkod ining puti nga bangko ang biktima. Uban sa mga kaila ni ini nga giingong naghuwat og mga sakyanan nga magpahugas. Apan nakugang na lang ang mga tao sa dapit. Dihang milanog ang sunod-sunod nga buto sa armas. Bisan samaran, midagan ang biktima og nahagba ining bakba sa gamay nga agianan. Gihulagway sa mga residente sa dapit nga buutan og tarong nga pagkatawo ang biktima. Kay sukad masukad, wa sila makadungog nga duna kini kontra. Nangarwas mo na siya? Wami kabaw, kay dito ko ubos, nagkuhan ko ganang nangangong noodles. Amo na tunggan, buto-buto. Ya, naman, hindakan ako pag umangkon, gipusil ko no Jami. Nangari mi diri, daan hospital. Wala siya kontra? Wow, way kontra na eh. Hindi kontra tuwan na, di na ingon, hilumon ka na. Gidala sa temporaryong Cebu City Medical Center ang biktima. Apan paglabay sa pila ka minutos, nakabsan kini sa iyang kinabuhi. Human nakaangkon og di mo minus unom kasamad pinusilan, diin ang liman ini. Anaa siyang dughan og usa sa batiis. Buong na lang ko, nanawag na ko. Nakuloy na, namay nakakita ko, anay, ako mapag-umangkon ba kay bao. Namay ni ko nga, sa Jambi ko nagpusil. Nakuloy na nagan. Naiwahi siya ba? Naiwahi. Di alam na siya good. Maglingkod-lingkod ba? Sa crime scene, nagpasad ang 5 kakabhang ug usa ka bala nga gituhang gikan sa 45 kalibre nga armas. Sa nakuhang impormasyon sa kapulisan, riding in tandem ang namusil sa biktima. Bali ang kuan ba ning naalaan ni siya ang maong biktima kay matod pa diri sa iyang amo. Wa man gid ni siya mga gikabangi gani karwase ra man siya diri. So posible nga naalaan ni siya nga abi siguro mo i-target ba. Ray Pasaporte, News 5. Gila sa iyang igsuon ang sakop sa usa ka fraternity nga gipusil niadtong Biyernes. Ang igsuon na contact pinaagi sa cellphone nga gihuptan sa biktima. Andrea Patenia, Suginlimi. Nailhan na sa kapulisan ang sakop sa Acro Fraternity kun Alpha Kappa Rho nga nakabsan sa kinabuhi human po sila sa makadaghang higayon sa Maydan Virama niadtong Biyernes sa buntag. Ang biktima giila nga si Jason Cañete Coro, 31 anyos, taga Barangay Guadalupe. Siya giila pinaagi sa iyang igsuon kansang number nakitaan sa kapulisan sa contact list sa iyang cellphone nga nakuha gikan sa biktima. Matod sa Hepe sa Homicide Section sa Cebu City Police Office Police Senior Inspector Elisandro Quijano, kalambigitan sa illegal nga drogas mao gisubay nila nga anggulo sa krimen base sa mga mensahe nga nabasahan gikan sa iyang cellphone. Basin na ano siya atraso na ni siya kuan. Kuan siya ka kuan baron. Wala ka remit sa proceeds. Simple kayo ipaliquidate juga. Most probably dapat ako na siguro kag atraso sa kuan. Yung maabot na sa punto ba nga ipakuan na ka ba? Samtang mato di Cebu City Intelligence Branch Chief Police Superintendent Romeo Santander, kadudahan sab kung anong gipusila ang maong sakop sa Acro atul sa ika-41 nga anibersaryo sa ilang fraternity ni adtong Biyernes. Nanawagan karon si Santander ngadto sa mga sakop sa Acro nga di ibutang ang balaod sa ilang mga kamot ug di manimaus alang sa ilang kauban. They should
always remember nga they had the peace pact already. Dili lang yung sa sinulog pa, kung na sinulog, celebration or fiesta, di pa magkuha ng peace pact. Pero once na nakasign na mo, it should be forever. Andrea Patenia, News 5. Gipriso ang duha ka babaeng human na dakpa sa kapulisan sa Toledo City tungod sa kasong human trafficking. Sila gidako pinaagi sa usa ka warrant of arrest nga gi-issue ni Toledo RTC Judge Hermes Montero kaniadto pang tuig 2011. Si Elizabeth Delfino ug Janet Purisima nadakpan niadtong Sabado sa Barangay Talavera. Sila gikihat tungod sa salang pagpamugaw og menor de edad nga ilang gipanghimakak. Matud sa duha, igura nila nga nakasugi ang inahan sa usa ka 17 anyos nga dalaga nga ila unta nga dadun sa usa ka recruitment agency aron makatrabaho isip usa ka katabang. Ang duha dili mahimong makapiyansa sa ilang kaso. Nagpailang police assets sa Highway Patrol Group pasakaan og sumbong nga usurpation of authority tungod sa pagbaligya sa usa ka impounded nga sakyanan. Andrea Patanya, Sugindimi. Mupasaka og sumbong usurpation of authority ang mga sakop sa Highway Patrol Group batok sa usa ka lalaki nga nagpailang nga ilang asset. Usa ka Mario Real Saicon mibaligya sa usa ka carnap nga Toyota Revo ngadto sa usa ka Reynaldo Tan sa kantidad nga kapin 200,000 pesos gamit ang pangan ni SPO4 Edwin Galan, ang kani impounding chief sa Highway Patrol Group 7. Pasakaan sa NBI 7 og kasong carnapping sila si Saicon ug Galan tungod niini. Mato ni Superintendent Romel Ochave, ang deputy chief sa HPG 7, nga wa sila kaila ni Saicon ug buot nila kining ikiha tungod sa paggamit sa pangan sa ilang buhatan. No, Mr. Saicon, he is not a member of Highway Patrol Group. He is not an agent. We are securing mga we will secure affidavits kung sasabihin niya yon na agent siya, we will file a case against sa kanya. Si Galan usa sa 5 ka mga sakop sa Highway Patrol Group nga akusado sa pag-ambush kang Attorney Noel Archival ug mga kauban. Kahinumduman nga girelibuhan sila si kanhi HPG Chief Senior Superintendent Romualdo Iglesia, Deputy Chief Inspector Eduardo Mara, Special Operation Team Head Senior Inspector Joselito Lerion, SPO4 Galan ug PO1 Alex Bacani, human mapasakai og kasong multiple murder ug frustrated murder. Matod sa bag-ong direktor sa Highway Patrol Group nga si Police Chief Superintendent Arazad Subong, nakugang ug nasubo gid siya sa dihang nakadungog sa balita nga naglambigit sa ilang mga kauban. Masama, malungkot dahil we are doing good here in Region 7. Not only in Region 7 but on other regions we are doing good. So kung may na-involve kami mga ganyang tao, nakakalungkot because it does not only affect HPG but affects the whole institution. Ana ang 5 sa ilang holding unit ug gitahasan usa sa pagbuhat og mga office duties. Samtang nagpadayon pa sabang administrative investigation bato kanila. Kung nakitaan man ang pipila kanila dinhi sa Sugbo, kini aron pagbisita sa ilang mga pamilya ug mamalik ra usab sa kauluhan. Pwede ba yun? Dahil may kaso ka, you cannot visit your family? Tama ba yun? Wala naman sila, they are not in prison. They are just restricted. Hindi sila camp restricted. They are restricted sa office lang for my supervision. Na dapat nandun sila. Wala sila rito because they might interfere the investigation. But they are not, I think, prohibited to visit their family. Mato ni Subong, isolated ang mga kaso batok sa ilang mga kauban ug daghan pa ang mga tarong nga sakop sa Highway Patrol, mao nga nang hinaot kini nga mahibalik unta ang pagsalig sa publiko kanila. Anong mensahe niyo po sa mga members ng HPG na parang na-demoralize because of the issue? Just continue their job, show to the people that they are sincere in the performance of their mission and functions. Then later on, the people of Cebu and the neighboring provinces, na HPG is also part of the security element, ay manumbalik ang pagtitiwala sa High Patrol. Andrea Patenia, News 5. Mga opisyal sa kapulisan mag-training alang sa pagmaneho og motorsiklo. Dili aron mag-drive og habal-habal inig retire, kundi alang sa pagpangandam sa pagdumala sa ilang mga sakop sa maabot nga APEC Summit. Andrea Patanya, Sugin ni Mi.
Sa talagsaong higayon, ang mga dagkong opisyalis na sab sa kapulisan sa Rehiyon 7 ang gibuwad sa init niadtong Sabado. Kinialang sa opening ceremony sa 11 Executive Motorcycle Riding Course sa Highway Patrol Group dinhi sa Sugbo. 29 ka mga civilians o sa kasakop sa BJMP ug 24 ka mga opisyalis sa kapulisan nga nagranggo og Chief Inspector ngadto sa Chief Superintendent ang musalmot sa 15-day training. Naglangkob kini sa tibuok command group sa PRO 7, lakip na ang Regional Director nga si Police Chief Superintendent Prudencio Tom Banyas mismo kinsa wa makatambong sa opening ceremony. Gidemonstrate sa mga instructors ang nagkalain-laing estilo sa pagmaneho sa motorsiklo sama sa small circle, figure 8, one-hand circle ug bunking nga maoy makatunan sa mag-training. Buot ipamatuod sa mga opisyal nga bisan pa man sa ilang ranggo ug pangidaron, kaya gihapon nila ang pisikal nga training nga gihulagway nga usa sa labing lisud ug delikado nga training sa kapulisan. Sa miaging buwan, migradwar ang unang batch nga mihimo sa ilang kulbahinam nga final jump didto sa SRP. Kami, we joined just para din added skill, added schooling. Kasi this is a formal schooling eh. Para pag mag-visit kami, motorcycle na lang. Ang hepe sa Regional Intelligence Division Police Superintendent Pablo Labra, miangkon nga excited siya sa maong training, hilabi na nga di pa kini kamao mumaneho og motorsiklo. Sa klase sa trabaho nga akong duna nga magamit og mga mobility sama sa motor, kinahanglan sa din ako. First time nimo sir like sa HPG nga motorcycle? Yes, actually di ko kibaw mo motor. Mao ba? So dinhi makatundot og motor di mo maayo. So more challenging nito? Yes, para nako. Matod sa Director sa Highway Patrol Group, Police Chief Superintendent Arazad Subong, di sila mohatag og special treatment sa training bisan pa sa Regional Director. Walang special treatment dito. So everybody must undergo the same even though you are the Regional Director. At nakikita ko naman the Regional Director and the other officer will not let other na mayroon silang special treatment. So kami galing kami sa training. So we always part of the training. Kung ano yung pinagdadaanan ng mga kasamahan namin, ganoon din dapat ang dadaanan namin. Gawas nga mahimong added skill kini sa mga opisyal, makatabang sab kini nila sa pag-supervise sa ilang mga sakop nga ipang-deploy isip mga escorts sa umaabot nga Asia Pacific Economic Cooperation kun APEC Summit. So APEC is more on security. So part of security is the escorting of our VIPs from another place to their place of engagement. So kailangan natin ng mga officers dito who can lead their personnel with the big bikes. Andrea Patenia, News 5. Tungod sa pagpamutol sa mga karaang kahoy sa akasya sa may dakbayan sa Naga, pasakan og kaso sa mga environmentalist si Governor Junjun Davide uban ang mga ahensya sa gobyerno nga nagtugot niini. Miuban si Jinky Bargio sa maong kalihukan. Bisan sa linghod niya nga pangidaron nga 9 anyos sa pandi na bag-o alang ni Maya ang isyu sa pagpamutol sa punuan nga akasya sa dakbayan sa Naga. Usa siya sa mga bikers ug runners nga sakop sa Occupy Akasya movement nga misalmot sa gipaygayon nga solidarity run nga gipasiugdahan sa running priest nga si Father Robert Reyes. I want others to save the places because it's very old and they say that it's sick, but we have to save them. Tungod sa maong kalihukan, nabaldas sa makadiyot ang dagan sa trapiko sa Naga, dihang nagpatunga sa karsada ang maong grupo nga nagbitbit og streamers. Matag punuan sa akasya nga giputol sa DPWH, ila sab gihigtan og puti nga ribbon. Nagdagkot sab sila og tulo ka kandila og gipatong sa giputol nga akasya. Dapat meron kasing mga procedures like there should be adequate consultation of the people, experts consulted also. Wala, the whole thing was railroaded and there is no real ECC for the cutting of trees. Gisugdan nila ang pagdagan alas 10 na sa buntag. Giklaro ni Father Reyes nga di nila pasagdan ang nahitabo, gani gihikay na nila ang kaso batok sa mga hintungdan. Of course, he allowed it He pushed it. The governor and the mayors pushed it. The DPWH with the DNR pushed it. They're all responsible for what happened. Posibleng lakip sa kasuhan ang mayor sa dakbayan sa Karkar. Behalf ng City Karkar mo suporta sa iya nga kausa
nga hoping for the best health of the kids. Mao to na sad mo gusto nga maayo tag yun no ang conditions kay kani ilang gi-identify nga damage bagyod nya kung igtudlo nila nga damage na wa man may kibaw mo tando lang ta, so we might as well get an expert nga mo identify gyud nga tinuod damage ni. Giklaro sa DENR7 nga dunay pagtugot gikan sa central office ang pagpamutol sa mga kahoy. Ablisab sila sa posibilidad sa usa ka joint assessment gikan sa third party kung kinahanglanon. We thought nga amo ang gibuhat is within our mandate, no? Unya we stand or we defend sa amo ang findings. Intention sa DNR is to keep the public safe. Jinky Bargio, News 5. Gimanduan sa DNR ang tag-iya sa Cebu TH Poultry House Corporation sa lungsod sa Asturias sa pag-submit sa ilang corrective measures sud sa 7 ka adlaw. Usa ka technical conference gipegayon niadtong Biyernes uban sa mayor sa Asturias ug sa mga mereklamo sa pagkatap sa Balaghang Langaw sa Barangay Bago. Kikatakda sa DNR ang ilaing site inspection karong Agosto 27. Susiyon sa DNR kung napatuman ba sa nagduma sa poultry ang gikinahanglang aron dili na mukatap ang daghang langaw. Ang poultry gipahamtangan og multa sa DNR tungod sa kalapasan sa mga kondisyon sa ilang Environmental Compliance Certificate. And then within 7 days submit sila kay para to better to detail jud ba. Like atong mga chemicals nga ilang gamit whether or not kanang dapat siya hazardous ba to siya or hindi. So commit sila nga submit sila within on August 15. August 27, dunay multi-partite monitoring team to determine or to evaluate whether these measures are kining gibuhat ba gyud nila. Ana siya. Pero as to imposition of fine or admin penalty, na the maximum is 50,000 ato pang gi-determine. Magsugod ugma ang summit alang sa Research and Innovation in Health for Disaster and Emergency Management. Tungong sa panagtagbo sa mga researchers ang paghagpat sa angayan ug di angayang buhaton panahon sa katalagman. Ilang himuon nga sumbanan mao ang nahitabo nga bagyong Yolanda ug ang linog sa Bohol. Tuyo sa mga professional health experts ug researchers nga makatampo sa disaster and emergency management preparedness. Yung accurate knowledge of the weather and how you're going to prevent loss of lives, very very important. Parang karon nakita nato nga unsa gyud ka importante ang role sa pag-asa, di ba? We tell the people on how they can take care of themselves, maintain their health so that when any disaster comes, their bodies will be better prepared. They will not easily succumb to illness. Nagpaabot na lang kang Cebu City Mayor Michael Rama ang buhatan sa senior citizens sa syudad aron mahatag na ang financial assistance sa mga katiguangan sa syudad. Nasuta sab nga dunay 2,000 ka bag-ong registrants nga wa pa mabudgete. Leslie Caminada Vistil, sugin ni Mi. Gipasalig sa Pangulo sa Office of the Senior Citizens Affairs nga si Rolando Liaguno nga ma-release na gyud ang mga financial assistance alang nilang lulo ug lulas sa dakben sa Sugbo. Apan wa pay pizza kun kanusa kini mahatag kay ang desisyon sa pag-distribute niini mag-agad kang Mayor Michael Rama. O mahimong maka-distribute na gyud unta. But then when the mayor left for outside the country, the most that we can do is to wait for him because a peer arrangement we had previously is that it's only the mayor who can make the official announcement as to the exact date of the distribution. Wa magkaproblema ang OSCA sa kwarta nga ilang ipang apod-apod, apan na problema sila sa 2,000 ka mga bag-ong registrants nga misubra sa limit sa mga senior citizens sa syudad. Mao nga naglaraw si Liaguno nga moduso og resolusyon sa City Council nga gahinan og budget ang mga bag-ong registrants. We seems to be a little bit in trouble with this, no? Tungod kay ang atong ceiling is only up to 60,000. So na is kining 2,000 medyo problema ni, no? And then, of course, ang council was a little bit
having a problem with this, no? But then we consider probably of maybe asking the City Council for a supplemental budget. Giba na ba na mukaba sa 62,000 ka mga senior citizens ang narehistro sa dakbayn sa Sugbo. Leslie Caminada Vistil, News 5. Maukad to ang mga balita sa Aksyon Bisaya. Kini si Dennis Tano. Musunod ng Action Prime. Daghang salamat. Ako si Georgia Herrera. Bisan asa, bisan kanusa. Kapatid. Kay di lang kutob sa balita, Action!